Hala! Dakuan yag bunal oy. Mura magbuldog ka dako. Uy, ah. Uy, so, taon ni bayan nga kabalo kang nanghi ko diri. Ah. Eh, nagtago-tago diha kay ganina na ako nakitaan. Uy, noon sa naman yung taon niya akong kalubinan. Uy, nangayilo naman ang dahon na niya akong mga lubi. Unsa may angay buhaton ako ani uy nga ako man tani giati man og maayo. Perminti na ko ginahinluan, ginalampisahan ako ang punuan. Ay nako, paita ng istailan ni uy. Ay, nagdoble na gid ako mga problema ba. Wala pa ko yung mga baka diri og kabaw, panghakot ani mga lubi og mangharvest ko. Unta manghatag tog baka nga ako ang mga babae nga sigig panguyab sa kuha oy. May na lang nga magkatabang-tabang po sila sa akong tibuok kinabuhi nako. Nga ka uy. Uy, si Cardong nagpasirit. Lilion daw nako bi o dako ba na yang bunal og gamay? Hala! Dakuan yag bunal oy. Mura magbuldog ka dako. Uy, ah. Uy, so, taon ni bayan nga kabalo kang nanghi ko diri. Ah. Eh, nagtago-tago diha kay ganina na ako nakitaan. Sa pupuyo di oy, hawa di kabalo kang nanghi ko diri. Napay patago-tago nga dako unta. Kaapan lang kay piso. Kita di ka. Aw kita kaayo oy, abi ganin na akong naibiyahe kay nagailot pa. Ay susuy ay sa baba. Basig na makakita sa tuwa diri karon unsa man taon ni bayana ni oy. Anong maulaw man ka, Cardong? Nindot noon na kay wala nimo gipausap. Uy, pagilom di ba ulo kayo, wala pa may lain nakakita ni ikaw ra ba ya? Maulaw man day ka, nganong wala man ka nagpatuli? Sayang dako unta, nakaringkot lang. Sa muka ni may usab di gusto nimo, di ka mawa diya. Ah, pisot, pisot. Ah, Ay, si gara-gara diya ba? Dawatan na lang gud nga pisot ka. Napa jud tik-tik, dagan kayo. Gusto nimo bayana ni. Ay pag na maulaw kayo, ay gusto nimo. Pisot. Ah. Pag kang palwa di aron. Oo, dawatan na lang gud nga pisot ka. Nakita man jud nako. Ali sa ba, ali sa diri gud. Ay ay sa bagay basig na makakita diri ba makadungog ulaw kaayo. Uy, napalwa. Ano sa mong taon kang ayaw gini pagsaba-saba no? Yung anong bunalan man ko nimo? Hala, sige, kay kantsawan ta ka karon. Ano nga sige magpanungog sa kuha nga pisot ko. Pisot man jud ka, nakita na ako. Ikaw ba manyakis kay kang anong silip-silip man ka sa kuha ang kuha na ako ang akong bunal. Wala man ko nako gituyo ba? Nakita ra man jud nako nga pisot. Ah, pisot. Sila bayan ay sungugan kay pangilom ra gud. Ah, pisot go slow slow dagan pa kay tik-tik. Ay, wala sa tanan. Ricardo. Sila na bayan na ni oy. Ay paginana diya. Ah, si Uy! Cardong pisot. Bay bala sa tanan. Ay pagsaba diya ba hilom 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 kayo Oh, ba. gibunalan man ko ni magpalwa be. Wala man ka naigo. Bay bala sa tanan si Cardong ah, pisot. Ay pagsaba-saba diya. Nakita na ako dito nangihi. Uy pangilom ba pangilom ay pagsaba-saba diya mga pisot ko. Pisot lagi ka Cardong, nakita lagi ti ka dito nangihi ka. Ay pagsaba Dagan kayo pa ulo jud kayo. tik-tik. Hilom ganino, hilom ganino. Ikaw ra ba nakakitaan eh. O sige, dili ko mosaba nga pisot ka basta sugta na lagi ko. Ah, bahala ka na. Yahaya ba din mga sugton ti ka maimuhat anan akong kalubinan. O sige, manabi ko. Ay, si Cardong pisot, si Cardong pisot. Pagilom di abi ay sa sa baulaw kaayo no sa bayanan mo eh. Ah, bahuag tik-tik na imong kamot. Ay! Ah!